Ang bataan na Calm ba? down, Ha? huh? Oh, you must be the Utin's mother. Huh? We need to talk about your son. What is the matter Bantog problem? na bugo na Is sa my English. daughter ay son doing something wrong? Nagtudlo ko sa ilag dance step. Nya paglingkod na ko gituhog ko sa lobot. Wala good ma. Ayaw ko atik-atika ha. Mrs. Burat, tagaan di ba di mo na siya disiplina? Nakay proof? Well, wala. Wala ko'y proof. Oh, then ngano kabalo man ka na siya? It's a prank. Patay. Tanawan ninyo ni. So, class, mo na to ang dance step ha. Dapat ma-remember din ninyo. Ah, may aso. Diba? Gituhog ko sa Asa man lobot. di? Wa mo kita? Ha, mga bota. Awa ko na ako, tutukan ang imong anak nimo. Mga bota! Awa ko ni aw! Ay, aw! Nawala siya siyang likuran kadali. Kabalo ko ng anak nimo paspas kay mudagan. Yan tanawa ko ninyo ino. Nawala siyang likuran kadali. Nya mo ingon bossing, wala ayaw nyo ko nila. Bernie. Ayaw ko i-burn burn eh. Karabata na, guilty na. I am sorry for this, Mrs. Burat, but you can Huh? go now. I'm sorry for the trouble. Nililibor sila kasukan. Awa na ko ng bata na ho. Lipay-lipay na, guilty na. Awa, bullshit ka, kaulo ta karon. Go! Ten, ikatulo na ning tawag sa principal ba? Unya ang complaint kay gitulak nimo, giomod nimo, nya karon gituhog nimo iyang lubot. Malamang. Bawalan mo ko nimo papilog sports ba? Ten, gibawalan ta ka kay di ko gusto masamad ka. Ana lang jud ko kabogo. Mag-ingat lagi ko ma, dili mo ko madamag basing isa. Tungod sa kapaspas nimo mudagan na, kung ma-injured ka ana, tawagon ra ko nimo sa imong kabuguan nimo. Unya akong ingon ana, dili ta ka anak. Sige ra kag ingon na dili ta ka anak. Naraman siya pud ko sa imo ha. Ngano ako mga talent dili man nimo itupad. Nak nagpalayo biya ta sa mga lisod na. Pag mabali na imong tiil nimo, kinsa may mobayad ana? Pero ana man si Papa B, itupad ko unsay best nako. Gusto ba na ako maging runner? Tama na gingon sa imong papa ten, pero it's for the best ten. Gibuhat man lagi nimo maging strip dancer. Lah. Oh my God. Bakit? Huh? Hi, Baki. Hi. Hey, Baki. Hi. Hi, Baki. Hi, Baki. Yawaan ninyo eh. Ha? Hmm? Yawa, unsa man to? Eh. Gitan-aw ko niya. Dali agad, burikat, be. Ay, sorry. Nanguwag na sa kang buangan ka.